Mayong adlaw guys, may pagbalik sa itong YouTube channel, Buwang. So karon guys, nahanap ko ng utanan ako, Buwang. So karon ubay man so ang buhaton nato para matubag ilang pangutana. Maghulbot-hulbot ta. Hulboto nato kung kisay una natutubago nila. Kita ka naman nag-comment gud so ako na lang gibuhat. Akong gipasulat sa akong kauban. Di na akong hulbuton karon kung unsa akong tubago na ni. Dili man na fair. Unsa dili fair? Hulbuton ko ni lisupod bugo. So karon guys, maghulbot ta. Maghulbot at si una tubago na ni Buwang wala ni daya. Hulbot ni awa. So guys, na naghulbutan o isang buko. Ato ning tubago niyang pangutana. Kinsa naman po ning buwangan ng utana, oy. Puta siya, di ko mahadlog gisay mga utana. Dira ki bright kita dato pa isog ta. So mo nang ako yung tubago nung na mga pangutana. Di ara guys, ato na ning lantaon. So dira guys, so dira mga pangutana. Guys, ako nang gablihan po. Muna yung pangutana. Guys, muna yung pangutana guys. Ang nangutana. Guys, see? Kita niyo dira sa screen o kisip ng utana. Ano talir kayo? So yung pangutana guys mo ni guys. Kung ikaw ang pinakaisog, taga-asa magkabay. Kaya na ako'y pabirahan ni mo. Buwang! Yasas buwang uy. Ano sabi pagtuo kilir ko? So guys, anong utana to karo si Pinoy Can Anglers. Mao siguro to kamo ni basa dira sa screen o kung sa ingalan diya. So kung mangutana nga na akong taga-asa ko na buwang na. Hindi ko pwede saban na confidential kay na. So hindi ko ka na tagaan di kag pagi. Unsaon nga ikaw na lang mo birano? Buong tudluan ng kag tips para unsaon pagbira ni mo na para ikaw na. Wa na kay gasto. So dali ra kayo na. Dali ra kayo mamirag tawoy. Ingani yung rano. Kung na kay kasuko kaya natawa na kabatay. Puta siya dali ra kayo na luba. Unsaon ang pagluba ay kabuwang. Hindi ko niya sa gabi at tangya ng corner ang kilid-kilid. Pagmuwag din na dira sa kilid buwang. Tiroy, lubaan na yun. Ana, lubag yun. Naunsaon og dili siya hilig maglakaw-lakaw o gabi eh. Ay putang shit, tayo nagyapon kayo nun buong. Ang imong buhato na mupalit ka og cake. Unsaon man ang cake? Ay kabugo, pagkulaw na pod ka ng cake. Butangin naghilo, putang shit, dulir ko yun. Eh pag na nahilo ihatag niya, maingon dayon ka niya og pre, naikik og. Di mo, sa mga ko din. Wala akong kapangimbitar bagay. Nagpiki mo, kaya mo nang ako lang ihatod ni mo. Paliyugon akong tilaw be. Pero sa dili pagkamula ka, buwang. Ayaw sa biyay, di patilawan ng cake. Kaya unya palang ihatod dito sa imong kauban dito sa baloy. Buwang, maunay ka. Putang shit, ipagkaundahan niya. Aktugid paghatag ni mo. Naunsaon man pud be kung dili siya mukaon og cake. Ay putang shit, tayo ragyapon gaynon, buwang. So dili gyapon siya na diabetes kamatay kabugo pag dili kayo no. Imbitara siya nga maligog dagat. Unya unsaon ang pud ako sa dagat? Ay kabugo, utog ba utog buwang isog tag kalira kayo na. Pag maligo na gani, buwang dive din kag una-una dito sa lumo nimo balik. Pagsalom nimo dito buwang, pero din nimo nagtiil, pero di kasi lalom like this. Di magingana nang madayon na siya og help. Unsaon man na kung madala pag ospital. So kay na ospital man siya no, so na-admit gid siya dito, gahigda dito tapos na yung mga dextrose na pa yung mga tubo-tubo tusok diri. Yes. Karon magpa-nurse ka. Putang shit, magpa-nurse ka. Karon magbit-bit kag para inject dito nga hilo para ana na. Bilore pag uwat sa pamilya nga tambal to, maog yun. So doon lang ka dito, buwang. Inject ka dito, mura pag kag nurse tinuod. Alabag no sa inject dito, pag inject ni mo anak. Lakaw na yung kagadit naman kamain lagi naka-Christmas naman kag naka-hood. Buwang. Talira kayo! Sulakaw na ganito, exit ka sa kwarto! Putang shit, exit na yun ka! Kinasakpan nun niya ka! So kato din naman ito matabang supatay na imong kontra! Nunid na ka manginahanglan ako, talira kayo! Ingat to ra ang mga tips na ako, buang talira kayo! So guys, kung gusto po mo mangutana, hala, comment dira kito bago na una. Kung sa YouTube gani naglantaw, comment dira na buwang dira kay na type ra na.
ako sa Facebook buga naglantaw ay problema. Comment na kito. Bagon nga po na ko na. So more to guys. So Carl, salamat sa pag-comment. Like and share this video. Subscribe. Oh, goodbye.